nationwide. I love you, Donna. Jobert, May chance ko. lain na po din sa messenger ko ni mo panguyaban, uy. Okay naman agad kay mo naman na uso ron. Suktan lang gud ko aron. Inikita na to. Uyab na to. Ako sa nahuna-hunaon, Bert. Naunsa ka gaw? Ngano gud taong guba mo kinang naong nimo? Na problema ko ni Jobert. Jobert? Kato permi nimo kastorya sa messenger? O gaw, Oh, sa may problema nimo? nanguyab manggod siya na ako. Unya? Sa may problema ana nga daga man ka? Nga sa cellphone naman siya nanguyab na ako. Ngano di ay? Magpasugot naman siya na ako. Di sukto nimo. Hindi ko ganahan anak gaw, uy. Gusto manggod ko nga sa personal ko niya panguyaban. Saba ka diha gaw uy. Mura mo taong kag natahos kara ang panahon uy. Nga mo naman ay uso ron. Ang uban gani kay magkauyab lang sa text o di ba ka sa chat lang. Gaw, Bitaw. Mayo man gani na kay magsimog video call. Mong ako pa ni mo sukta nas Jobert uy. Don, kamusta? okay ra. Nya, kamusta naman tong akong giingon nimo? Ha? Wa pagid ka maluoy ako, Don. Bitaw, uy. Naluoy naman ko ni mo, Bert. Tinuod ka? O lagi. Nya, asa man? Uyab na ta? O, Jobert. Ako na kang gisugot. Don, ugma ba magkita ta? Ha? Asa man? Sa ubay. Magunsam ka sa ubay? Nakuya tuon nga akong kaliwat. Magkita ta ha? Mauwaw man ko ni mo, uy. Naunsa. Uyab na ta nya. Mauwaw ka na ko. Lucky. Ano na lang. Pagdana lang og imong amiga aron di ka mauwaw na ko. Ay, husto. Ako na lang ko yugon si Lenlen. Kinsa man na? Akong ikagaw. Sige, sige. Siya lang ikuyog kay librihan ta kapag kaon ni nag-abot na to sa ubay. Sure uy. Ikuyo ko nimo? Ulit ikaw. Kay makikita man si Jobert na ako. Maong kuyugi ko ugma, be, dito sa ubay ba? Unya. Naikaon ana. Hala, no? Kaon na may nasimuna-huna. Oh, syempre uy. Kuyo ko nimo. Naligi kaon, kini mo man si Jobert nga librihon ta niya. Kana. Sige, sige, sige. Ginahan ko, ana. Kuyo, ganti ka dito sa ubay. Asa naman ron imong uyab gaw? Paabot lang guti ha. Dina! Ay, tora si Jobert gaw ay. Naka na ba? Kanin ikaw ay. Giniyara mo? Bago pa mi. Hilong gaw uy. Gaw. Kagwapo mo din si mong uyab gaw, uy. Kumusta man mo? Okay rami. Gutom lang. Gaw papuyo ba? Ay, sorry, gaw. Sorry. Pasensya na ka sa kong ikagaw, Bert ha. Sipat gid kaayo ni. Okay ra ay. Nindot hinuning naisip pa taron aligre. Maug yun, di ba? Ay, Jobert mo tayo mong pangano? Oo. Ako rin si Lenlen. Isultihan ako ni Donna sa imong ngan. Naibaw na si Jobert sa imong pangahan gaw. Ay, mao ba? Uwahin na day ko. Unya, asa man ta mga unini, uy? Uy, Natades at bangay. aw, ana ba? Kao lang mo di ha, kay ako patawagan kadiyot ang akong apuhan. Sige, Bert. Gaw, Saman. gwapo lagi mong uyab, no? Bagay kay mo ay. Gwapo-gwapa. Mayo tagsiyan mo forever, gaw, no? Mura manuga. Six buhi puro magaw. Ay, di tingali gaw, uy. Tiwas ng kaon diha, uy. Kaya ba mauli na ta? Unya, kumusta na? Busog mo? Oh, Bert. Busog kaayo. Ako pertig yung busugan ako, Bert. Salamat kid kayo, ha?
Maayo noon. Ay, pag-istorya lang sa mo diha ha, kay nara ko'y paliton. Sige, sige. Kamao gini mo hatag og lugar ang imong igagaw na. Maog yun. Um, Noon sa ko, uy. Ningisi ka mangguti ha. Nalipay lang ko nga. Nakita ka na ako sa personal doon. Mas guwapa ang sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo man ka. Nga sa ato ba? Bakit Tingali. Onya, mga tunami ha. Sige. Magtawagan na lang unya ta, ha? I love you, babe. Si Beba, uy. Ganahan lang ko nga. Muna itong tawagan na eh. Kahit. Sige, go ka ha. Ito na mi ha. Sige. Amping, babe. Beb, Musta, Beb? okay ra. Basin, dili kay ko makachat ni mo ha or makatawag. Ha? Nga naman. So, good na ba yung klase sunod semana? Mabisi na ko, ana. Okay na, Beb. Mariha sa ta nga, mabisi kay classroom sa ko. Basta, wali binuang ay, Beb, ha? Beb, uy. Ikaw sad, ay pag binuang na ko nga. Promise na nako ni mo, Beb. Teka na ba yung mga pag-estudyante din eh. Uy, hala. Kanina naglakaw si Jobert man na. Jobert! Uy, hala. Niya ka din mag-skwela, babe. Oo, town. Unya, ikaw niyaman ka din eh. Naam ko na nga akong lula din sa ubay. Maong i-transfer ko din skwela aron naikauban na akong lula. Hala, uy. Huwag ko magtuong nga schoolmate date, ah. Maugid, babe. Mayo hinaon aron permitang magkita. Lipay kay ko, Beb. Nagkauban yung tag-iskulahan. Ako sa babe. Dahil doon na, nabi, pangutanan ni mo ha. Unsa man na day Sheila? Ganang, pirmi lagi mong, ako ba, pirmi kong nakabantay ni mo nga. Doon kayo mo ni Jobert, uyab mo? O, day. Nalipay man gani ko nga, parehas ramig iskulahan. Aram basta nga, magkita mi pirmi. Hala, naan man na laing uyab si Jobert, day, si Nelda. Ha? Day Sheila, ayaw gani kong pinuangi. Pirmi man gud nako na sila makitaan, uy nga magkuyog inig pauli. Uy, aram mo tuod ka na ako, no? Kuyog ta, kay pakiton ti ka sa iyang uyab. Pakita ka ng babae nga naglingkod. Muna'y uyab ni Jobert. Kinuo ko. Bantay ini kahapon, di ba? Magkuyog na duha. O, tanawa, ikakita ka ni Jobert. Na, tanawa, yung agbayan si Nelda. Muna ko baliin mo, day. O, sige day, amping ha. Ugma ka ng Jobert. O, siya buwag. Bungol ka? Makikbuwag na ko ni mo? O, sabi ako sa ni mo nga. Imo mo kumbuwagan, babe. Tungot na kag unsay sa ni mo? Kanang imo pagka-chicks boy. Uyab ta pero may lain sa kang uyab. Si Nelda nga imong classmate. Nibaw na di ka. Oh, gisultihan ko sa kong amiga. Anong imo ba nagibuhat na ako, Bert? Mamanot ako magbinuang ni mo. Sa ilo ako doon na. 2 years namin nag-uyab ni Nilda. Ug nauna siya nimo. Salbahis ka, Jobert. Imo lang di ko giilan. Salbahis ka. Salbahis ka. Husband ko, sorry. Dili ko madawat ang imong sorry. Magbuwag ta. Sa pag-uusap natin Nakikbuwag ko ni Jobert. Igisakitan ko siyang gibuhat na ako. O guman sa akong graduation, wala ko'y balita ang pabahin niya. Sa pagkakaroon, minyo na ko og may usa ka anak. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RLN.
kaagi ni Donna nga taga Hita Fable. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-ulahan, nangato